trabaho ani. Hindi hanap ani ba? Boss, hildi man lagi ka, boss. Yo, congrats ka pa na. Pilde mo lang tungod ani imong trabaho ba? Damayan mo daw. I-plaster pa nimo ni dito sa gawa sa hit sa eskwelahan. May ka hindi ko nga. Kita kayo na dito eh. Wapo tayo. Pila kung bayad sa mo? 15,000 kay mo tag. Maayo okay pagkabuhat, maayo pagkabuhat. Okay man na. Okay ang picture, gwapo kayo ko anak. Basaha. Eh, sahon nga okay ana. Basaha, buotan, Ayaw, kalimti, kaloy. saligan, Oh, kaloy, pagka-barangay captain. oh. Okay kayo. Mali ana nga. Number 1 ko sa unang kagawad pakutoy karon. Basaha pa ubos. Ayaw ibuto. Oh, ya. Hi to all my followers. Please subscribe sa kaya na tayo. Subscribe.